Mau na na. Mau nang ngaw. Okay. Alok na ako. Oh, ginagawa nga dyan. Batay dyan. Dili lagi artista. Luka artista. Kasi dili artista. Mau man ang katong kasa. Ibig sabihin ba? Ito ba? Katong Dagang igo nga, di gagawin ba matay? Oh, mau to. Mato? Oh, mana? Batay dyan. Ayaw na ba kaya na? Ay, salud. Uy, usan mo. Uy. Uy, pagtarong mo di ba? Uy, pagtarong mo ba? Uy, sama na. Dako kay patong. 100 million. Usan dako patong. Sama ni. Patay boss. Di ni mao boss. Oh, naon na yo. Mura kriminal. Si kriminal, kagwapo rin ako. Usay dili mao nga daw. Matay. Daw. Matay. Mamao bro dili. Suna-suna do na yang liok daw unsay purma niya gidaw. Oh, suna. Ay, kagwapo rin ako. Tanawa siya. Murag mao bro dili. Kats nga mag-ilong ni boss. Oh. Sus. Okay, kapatay. Wa na suspika na. Hindi pareha bawa na to kaning isa daw. Para pareha bagyan. Tay. Ngisi. Ayo hilaw kini kana taon makanang katawa bang sakto. Gi. Tawag yun. Ana daw. Si ito yung kada sa kwan ninyo, boss. Ay, sus. Mo na artista. Kato guro ni artista nga. Wala na lista guro. Matay nungan eh. Matay, magmahay gin mo. Chikin sa kurong ba? Wa ko nahadlok og kinsa ka. Ang importante, ang patong nimo 100,000 mao jud ning naunga. Oh, dire lang taw kay tarungan ako gan gahi apog ulo. Daw. Matay Mike. Dili jud ning maong naunga ni. Kay ang kaning naong oh. Dili man ni kuko. Oh. Kuko bakit man eh. Sus daw. Sus ang tawa boss. Lagi mo boss. Kasala naglain tawa ani boss. Madali ta. Unsay ngalan nimo? Unsay ngalan mo? Gardo. Mark, unsa kay toy pangalan natong tuang kidnapon? Ricardo Taisay. Gardo. Pare-pareha man pud. Eh, pari-pariya di ay. Unsa day? Kwan nyo sa kwada ay? Amurag di pare-pareha kay si Cardo. Taas man tong ilong. Ya kani taas man kataga na oh. Marumog si kinsa ko, ha? Ikaw po na, isog ka, ikaw po na. Ako rin ang isa ka pulis na nanghawid aning balagon siya ay. Patay. Ikaw, ug di ko nimo buyan ron. Apriso ta karon. Ug ikaw, Tay, pulis. Amo ko si boss oh. Hingag di mo. Musugat jud. Unsay mo supak? Giingnan bitaw ti ka. Kaniya nga karlusan nato ning naong ani nga burak sa tanas. Ikaw magod mo gapos mo ka. pagilom ba? Pagilom sa mo ha? Sa paglalis-lalis na. Tagtangay kinyo, tagtangay basig. Anak masuko ka na boss. Dali, dali. Kaya ko ni. Kaya ko ni. Dugay ikaw po, di ka mo tabang rin. Patay barbaran jud. Manag boss oh. Karon. Gibuhian man ko ninyo. Dalon ta mo police station tarong kamong duha. Ato ka ba na ko? Karon kay ikaw na may isa, nindagan na imong kauban. Patay dapan ko ano. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo